Honda Click o mga ka-click suwara gitaon. So sa ka-delivery truck do karga og mga click 150, click 125 nga short kaya nga kurbada manggod, kaya nga kurbada dire gabi ni kasiko. Pila kabok unit ang na-damage? 20. Yung helper tumalon? Sama yung driver. So okay ra di ay. Ang driver og ang yung helper nakaambak ra nga pa didto. Dagan lagkuan samad-samad. So mo to ilang problema nila karon makuha ang mga motor. So, spinta daw ka motor ang na-damage. Kaloy sa Ginoo, luwas ra ang driver ug ang helper. So sa mga biyahero diha, mag-amping yun mo no kay diri sa Kitcharaw ay kurbada diri dapita nga delikado gyud kayo. So kinahanglan biga mag-minor, pahinay dagan, pahinay na lang yun. Labi na kung loaded ka o di ka swito dire, minor lang yun ka. So kato lang mga beros, amping sa inyong matag adlaw nga biyahe.